Hello mga ka-listeners, mga ka-followers. Mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? Pagkaroon dahil no, atong sugdan ang unang anib ng Sugilano no, nga sinuwat gihapon ni Emmanuel Nadila Sakol. O sa dili pa dahil no, shout out din yung tanano, nga nagsunod natin dramahan no. Shout out ko kay Ami Alexander no, from Atlanta, Georgia. Salamat kayo no. O kang Led Sedmin, salamat kayo dol sa always ng mga pagpaminaw no. O kang James Sabuero o sa tanan no nga nagsunod din drama o sa nagsunod sa mga drama nga ako gipang-upload no. Shout out din yung tanan, daghang kayong salamat sa pagpaminaw. O karon di ta maglangan niya ang unang anib ning Sugilanon nga sinuwat gihapon ni Emmanuel Nadila Sakol. Muli ang puli no sa Idana Ibarra. Pagpalihog dahil ko no, subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung na ako'y bagong i-upload no, nga drama o mga sumpay nga Sugilanon, nagikan sa RMN drama. O karon di ta maglangan niya ang unang anib ning Sugilanon, ang karibal kong lolo, part 1. Man ka makigriban ako. Abog ra kas katiling bantasyo. Way bulingit og dagway nga magkapanag-iya ni Lolita. Ako ra! Oh, abog ra bitaw ko. Pero abog nga makapuling og bugtong bulingit nga makaanggon sa gugma ni Lolita. Hoy! Tamo pang duha ba? Kano ba mag-away man mo tungod na ako? Togani mi Lolita. Kinsa magyud namong duha ang imong sugton? Ako. Di ba ako? Ako lagi. Para. Ngano maglalis mamunduha? Nga para ako raman na si Lolita. Ayaw na mo pag-usik og panahon. Kay ako o si Lolita, uyab na! Stop! Ayaw pa makakrinato. Kay wako'y piliun ninyo. Doon na ko'y hinigugma. Unsa? Ang uyab sa akong lolo, nahubag kayo tayo. Ang uyab sa akong lolo, ang bugahan grabe. Ang gugma, mubo nga pulong sayon ispilingon apan lisod sabton. Inguni ni ang hulagway sa panagribal nila ni Tasio, Renato ug ni Lolo Gorio. Kinsa nag-ilog kung kinsay makadama sa labas nga gugma ni Lolita. Apan unsay linugdangan sa mga tag-as ug garbo kung ang usa ka tawo di mo dawat sa kapildihan. Unsay sangputanan kung ang tao di mo dawat sa kamatuoran. Unsay bunga kung ang traidor maunay muhari sa iyang galamhan. Ang karibal kong lolo. Makalingaw, puno sa misteryo ug pagkatawa. Tagsulat Emmanuel Nadila Sakol. Ubos sa direksyon ni Ray Arellano. Spinner Joel Bense. Audio editor Randy Tayad. Soundman Ricky Bangis Garing. Mapasigarbong ginalit ka ninyo sa RMN Drama, ang karibal kong lolo. Ang uyab sa akong lolo, nahubag kayo tayo. Ang uyab sa akong lolo, ang bugahan grabe. 5 na katuig atong nakalabay sukad nga nabilanggo si Tasio tungod sa sangil nga siya mo'y nagpatay sa kawalingon nilang amahan. Mo'y naa kanunay siyang unahuna kung usaon niya karon naron mabalik ang pagsalig ug pagtuo sa mga katawhan nga naglibot kaniya nga siya usa ka dakong inosente. Usa ka dakong hagit kaniya karon. Mao kun usaon aron tagdon pagbalik sa iyang pinalanggang luluguryo o siyang dugay nang gipanglitawhan nga mao si Lolita. Kinsa nagtuo nga usa gayud siya ka kriminal. Higaraan dinhi magsugod ang unang anib ning bago tang Sugilanon nga naguluhan, ang karibal kong lolo. Unpa, karibal sa akong lolo, kapanon mga gwapo, apan kiming dalaga. Meron na emosyo. Atong bisitahon mong lolo ang imong igsoon. Ay, sa tinuod lang og giningaw na kay ko sa akong lolo eh. Pero dako mo kong pangutana kung nahinumdum pa ba ka siya nako. Ako bumbiro ni Agi. Gimingaw yun na ni Mosyo. Ha? Kay apo ko ka apo. Ikaw may pinanggaan nga apo niya. Si pinanggaan. Pinanggaan. Aha.
ka. Sa una na to eh. Pinggan, alan. Sa una na to, Pits. Pero karon dili na. Gani, nalimot ang mga gani, tos lolo na ko. Labi na si Renato, nga lain na kayo tuog mga sinultihan sa diyang napriso ko. Kay ako gilang gituan nga ako yung nagpatay sa mga amahan. Siyo. Sako, nang gingon, ha? Sako lang ng opinion, ha? Oh. Ayaw yung surrender para sa imong lolo. Balan na sila to kay sa una pa yun. Sa una pa na siya na dumuti mo, eh. Ay, stilan riya ni mo. Aw, Mayong oo pagbumihaw mo magdumot sa ni Let's bisan Get kinsa On. nila, Pits. Dugay na kong nahibaw nga sinato, pirmi ko niyang rawton. Pero ako ram nang gipalabay ko. Ibon nga ni Nato siyo. Nga igsuon man unta ni mo siya. Pero siya pa yun mismo may midaot ni mo aron mapriso ka. Bisag, why siya igong ebidensya? Mulagay, may buong bitaw sa kupits. Pero usaon ta man. Pero nga may pabor na ko ang kurte nga inosente ko. Di na mabalik pa ang tanan eh. Pero sa lang, na may ginoong nagtanaw, Pits. Hindi pa lang tungod ni Nato, ha? Di unta maguba ang inyong relasyon sa imong lolo siyo. Mulagay, sa lang. Naasa kong una-una pirmi. Bisag nasuko kay nakos lolo. Ang mangita yung kupagi nga mabalik ang among kasuod. Kinagid siyo ka. Ayaw yung palpalkan siya, ayaw pagpaalkan siya sa dakong hagit. Ilabi na ka ng imong lolo Goryo, ha? Ha? Kanang lolo Goryo ni mo, imo na siyang karibal ron sa gugma. Mulagay, dako yun yung hagit. Pero wa mong kumabala ka na, kay nahibaw mong kung nga wag yun ay daganandaan sa lolo nako. At kuha na guna, ya, ako batanon pa sa gyud ko, gwapo pa gyud. Gwapo. Gwapo pinagaba. Lagputot. Inapilan. Una ka hagla ka bawas na ko. Pero, ang ako lang kung, kuhan ba, paninguhaon nga, magkasuod agad may pagbalik sa lolo. Daday! Daday! Tay! Wa man dinis nanay. Hay naman sa biyay. Nilakaw man to, tay. Nagdaman to bulsita nga blue. Ha? Ang akong wire ay ang gida? Uy, why di iso na to, tay? Buang ginis daday da. Salbahis kini babayana. Asa man katuloy dada? Na, ambot lang anang nanay, tay, uy. Bantay lang ginis nako. Tanan lang yung butang din sa ato. Halos na mahurot sa pagsigil pamaligya ng mga butang para isugal. Nga, tanawa, tay. Ha? Mag-away na sa mo anong butangat. Mag-away ka ni. Ha? Subla na kanyang gibuhat. Nagpakauaw lang siya. Istoryahe lang na ninyong tarong, tay, para dili mo magkagubot. Saka to siya pahingon. Bebe, ako apason. Murag paingon man to sa ilang friend, tay. Adi ay, ha? Oo. Be, akong apason dito. Basin o gipatimbang na itong akong wire nga gipalit. Ha? Itaod pa ito na ako ni... Itaod ko na sa ninit. Mahal na ba ka ito? Pinam dito, tay. 5,000 ang palit ako ito. Uy, Basi na. Gipatimbang na ito sa tonto. uy, ginuok ko, kamahal ko day ato, tay. Na ako itong apason. Kinahanglang mabawi ito na ako ang wire. Hoy, spotting naman sa vlog ito ron, no? Turay. Pero may mantang spotting. Wapa may tabo nga, paborita na ng mong lolo Goryo na to. Lolo. Lo, saan mo yun? Ha? Seryoso na yun kang kursunada di yun ka ni Lolita? Ay, angan ni mo. Asam di man tanaw, ha? Kanus amang kuno ko nagkomedya, ha? Magkursunada ganil ko babae, do. Seryoso yun na. Oh, daghan ba yung nag-ingon lo nga? O na kay angay? Ha? Kinsa nag-ingon, ha? Kasi nag-ingon. Ang mga tao, God? Buang na sila angagod nila, God. Ano ko nga, waman ko'y angay. Nakabaskog ba na ako, ha? Musukol pa man gani kong sinumbagay. Bisag kinsa pa'y makik-isparing ako da. Ha? Why makabintahan ako, eh? Tagalan ako na sila tulok around. Sige, bibigay ko ni mo, Loda. Idol yung kay Tikalo. Saman ka, uy. Why makabintahan ako bisag kinsa pa din na to, ha? Uwa pa mahitabo nga di ko sugton og babae to. Kay, dako kay nga akong bintaha kumpara sa uban to. Angan nila, wey. Tuo bitaw ko, Analo. Di masugod kayo ka. Mayong Tiguang ka na pagbumihaw ungkod. sa Let's Get On. Usay tiguang, ha? Usay tiguang.
ikaw lo ba, di pagkatiguang tanawon. Mura pagka naa sa mga 40 anyos. Pagtarong din na to, ha? Tarong na. Tarong ha. Ay kugulo eh. Kay, bisag taas na nga akong edad, kusgan pa kayo ni. Ang akong kasing-kasing, wa pa gini mausap. Og, dahil ni mausap to, ha? Batanon ni forever. Batanon ni forever, Dots. Og, ikaw, Dots. Ha? Ikaw na to. Kimanin ha? Ayaw nang ipagsukol na ako kay na. Kung nagtinguha sa bukan Lolita, padaplin ng daan do. Og, ayaw yung pakigrebal na ako. Dili lo. Nga no, kung makikribal mo kunin mo. Tabangan pati ka lo, nga maimo ginas Lolita. Kanya. Tabangan. Uy! Wa ko magkinahanglan sa inyong tabang. Kay! Sudan ano? Kay! Naibaw ko, nga mas epektibo ang akong diskarte kaysa inyong diskarte! Grabe kay mga tao din sa Tupits. Magkatutok, murag skinsa. Ang ubansan, murag unang kailan na to. Ano mo rin ang mga tao? Ano man na? Mulagi, sakit kayo sila mga matapits, oy. Murag mudus lak sa kong dughan. Yaw lang lagyan na sila ang tagda, ha? Uy, ala! Karang nagpadong din eh. Kailan ka na? Uy, sinang daday mo na. Daday. Kaya ginay ka mong umabot nga ugangan. Ay! Nang daday! Ay, pepitaw! Ay. Abot ay. Asama ka pa ingon! Nagubot din lungsuran na. Kisa mo ko yung... Kisa na... Wala ka kahilay ni niya nang? Hi, nang daday. Ako ni nang. Oh, Tasyo! Oh. Ikaw na Ako tao ni. Ay, kataas na ko ni magbungot. Unya, taas na sa pagbuhok. Nakabuhay na siya ka. Kaloy, taos, ginoo nang. Nakagawas na ko. Hala, nabali. Ha? Adalas ka na, nabali na. Huwag matuwa, nabali na. Takli, dogay. Unya, kumusta man ang prestuhan? Wait, tong X dito? Wa ba itong X dito? Na kayo nang uwing. Na may dagan tong isito. Sa gani piat-piat pizza sito. Na di ay. Nindot di ay dito kay... Itong imong paborito unggoy-unggoy. Unggoy. Parehas ni mo unggoy. Ay, nindot di ay dito. Kay wa na'y dakog. Kay na naman daso sa prisuhan. Bitaw nang daday. Bawal na dito. Wanay sugal sa prisuhan. Unya, asa man ba? Muhapit tong tami sa inyo nang. Ang mamisita mo sa akong anak? Nabas Lolita ron dito sa inyo nang? Ay, na. Pero, hoy, kamang duha ba? Present. Oo, o sa man. Di mo palit og wire? Ha? Uy. Wire ba, wire? Saan na? Diyaw mo na natong wire nang. Diyaw, di wire. Uy, kanang wire. Gamit ka inis inyaw. Basin magpataon mo kuryente. Uy. Ha? Pila mo sa imong baligyan na nang? Ay, baligya ko lang ni 500. Mahalon man nga wire. Baysin ko misros gunayon niya bagabuli kayo. Ang bangag. Barato ko na nang. Di, ako lang palitan na. Ako lang. Sige. Palit ka dayo ni daw. Aron, doon na nakoy pang tong X. Dera nang. Okay. Salamat kayo, Sige, arin na to. Arin na ko. Linaktan ng daday. Kiki. Pits, awara ko na linaktan daday. Pits, maragyo, ituli. Isa ka? May di pong kayong mitagatin mo ng daday. Bantay ka? Wag rin mausap ng daday. No? Asa lang linaktan na wala. Maragyo, ituli. Bagsik ka po kinaiyak. Mangulata niya po. Basta nga sugar rolls yun. Isod na kayo na mausap. Nalay. Kanat na, Pits. Apit to na to Lolita sila na. Apito na to sa ato. Ato nang ibili ng atong gida nga wire. Ya, mag-ilis na ta kay mamisita magka mamisita magka ni Lolita. Nala. Pwede mo uban. Sige, kana. Bay Goryo! Iguang! Dali! Dayon diriwang! Dayo ba?
Dayon yung ko, Boy Felix. Dayon. Lingkod sa bangko. Lingkod. Lingkod. Ay, salamat. Kumusta ka ba? Na ba si Lolita? Oo, naa, abay. Kadiyot kay akong tawgon. Ayaw! Uy! Ayaw na po! Uy! Pipito! Ikaw mo ganina! Kaysa na imong kuyog! Ako ni, may guryo. Yes. Tasyo! Usa? Tasyo? Ikaw day na? Oh, ako ni Noy. Nakagawa sa day Tasyo? Aw. Oh, may Felix. Paminare ko, lo. Ayaw pagkikap na ka. Sorry, lo. Uy, tanaw lang kanyo. May Felix, paminag ko, Noy. Ba ka mauwaw? Namuhikap ka sa mga kamot sa mga limpyo nga tao. Unya! Doon kong mansa ka ng imong mga kamot. Pasensya na kayo ninyo, Noy Felix. Pero, lo, nangugas man taong kuganihan, namutang pamanggan ni kung alkohol. Hindi. Way, luna ang mga tao nga sama ni mo, Tasyo. Kriminal kang dako. Sakit ka sa ni mo manulti, Loy. Kining siyo, to. Si Shoot. Tasyo, pipito ba? Pipito ba? Siyo, to. Mas maayo siguro nga mupaulo lang na mo sinyo. Makabalik naman kami din ni Felix, ha? Balik naman, makabalik. Oh, makabalik na mo kung maputi ng uwak. Kabantay mo. Wey, kamundwa ba, kamundwa? Unsa pa may inyong gipaabot? Hala, supe! Ha? Supe! Dahil mo din eh. O si supe? Supe! Mangutana ka pag yun. Di mo welcome in the pita. Hala, yasla. Layas! Supe! Naon sabi yan eh. Mura naman tanig mga iring-iring. Diabog. At tanan siya! Oh, ano saan man, John? Kakita na ka? Skalsure pangitag babae batanon para ipares mo lolo na to eh. Naamto ko nakitan pero kaya sa laging mahal kayo. Oh, pila may pa ngayon? Nangayog 500,000 ang down. Nya, binuwan nga 200,000. Suklan ko nun niya imong lolo. Mahala sa ba na, uy. Kaya maka-afford lang ta. Bisag, down na lang na to 20,000 nil. Nga, doon ay binuwan nga 10,000. Largan ta na. Basta tinudon lang niya sa lulo. Total, naamsab siya bonus nga madawat. Basta ato siya ikasinabot. Murag wagi mo sukol ng budgeta na to eh. Huwag ka di mo dawat bisag 50,000 pang down payment. Kunaan gani, arang-arang na. Nya, nangita mo tag mamords. Karang mamords yung kayo para magustuhan sa lolo. Lisod kayo nga magsayang na kwarta. Pareha sa una nga, may kuha tao niya. Gipangisda ra sa itong kanahan nga itong kwarta. Paita. Mau lagi nga, pangita panil. Kaya tayo oras. Di man eh, kung simba ko sugto ni Lolita si Lolo Goryo. Wa na kita chance ini. Nga magkakwarta tagdako. Oh, basin inuunog. Anto ihatag ni Lolo ang tanan niyang katigayunan ngadto ni Lolita. Bisan siguro na to eh. Pinangga biya kay ka sa lolo. Ay, maubitaw nga. Di tamo kumpiyansa. Kung mabahinan gani ko, piligro kayo o gamay ra. Mao na nil. Mabitaw nga makigsabot ta og babae nga ipares na to ni Lolo. Aron nga musunod siya sa tanan na tong gusto. Makontrol na to siya. Mao lagi unta pero gusto sakto na eh. Unsa man? Si Toribia naga. Siksi pag ito Toribia o yun niya. Bagay ka sila ni Sir Goryo. Si Toribia? Oh. Katong tiguang igat? Ay, mura na to sa igaton na to. Pero di man to siya tiguang tanahon. Mura pa man to 40 Toribia. Pero, kibaw na ka na to. Sigurado ko nga masabot yun to na to sa Toribia. Unya, makasabot na to siya. Gatong pasabton. Unya mo dawat sa itong barato. Sigurado nga di maglaban ang ato kay... Ay, kamao matumuda siyang kugalingon.
Ay, maayo ka, Nel? Ay, so yan ako natugod. Ako rin bala ng turibya. Sigurado ko nga mas epektibo gito sa turibya. Stilan, mas tambag ka arabag lips atong turibya, oy. Pero, sige. Bahala. So, ayan na to. Pasinog. Musalir pa di ay. Ganing. Gusto ba galit ka? Manang taksin niya. Hala, no? Si Lolo Goryo ba yaoy kinaraan naman kaayo na luoy. Ano sab nang imong pagtawag na kong lolo? Ay, malimot magutawon ko luoy. Ay, ganito ako itawag nimo gani? Ay, tawag good kog. Kuan ba tawag lang kog Greggy? Greggy. Kundi Greggy. Rio na lang. Sige. Greggy na lang kayo, mas angayan para nimo. Mas mayo pa na, pero, saman. Kundi ka ganahan og sini. Disco, Brenda. Disco? Disco. Samanta mo disco, Greg? Don't Greg. Greggy. Adto sa disco house. Sa fans club nila. Sa fan club. Fan club sa fan disco club. house. Fan club disco house. Ano ba? Hindot dito kay aircon nga. Naidagang gwardiya. Kinsa man si Kuyog nato dito? Kita lang do ha. Para natin privacy. Ay. Magkatawa man lang yung taon tani mo, Greggy, uy. Gaganaw na. Tun mo disco naman lang gani ta. Pakuyugon na to si Glenda o si Nanay Daday kay hilig man sa to sila disco. Ay. Daghan na di ay kaayo tayo, Aw, kung dili nimo sila pakuyugon, di lang sa kumukuyog nimo, uy. Nala, sige na lang. Pero, kuan ba ka na sabot ang daan, ha? Ano meron sa butan? Kuan ba ka na sabot nga sweet dance na gani. Kinahanglan mo sayaw juga na ako, ha? Sayaw. Ay, di mo ko ganahan na ng sweet dance, Greggy, uy. Gusto kong sayaw. Kada bang mo kikiay dita ba mo na nindot? Okay. Mau ba? Uy. Unsa man, kanos aman ta mo disco kay ako inon sila si Nanay og si Glenda. Kani. Ugma. Ugma, alas 7 gabi. Nakaw na ta, ha? Mayaw na ta sa restaurant nga. Diretso na ta nga to sa diskohan. Okay ka diya, Syo? Okay juga ko, Pits. Wan, namuot lang kung nagununa ni Lolo kaniadto ba. Nga, pirmi may magsungugay. Ako na siya ngagwaon pirmi. Nga, karon isog naglikay siya nako. Mangisog ang lolo ni mo. Isog isap. Ayaw yun palupig sa katarungan. Ayaw palupig. Mangisog man ta kuadto, pero sa mga namang goods ni Felix God. Lain kayo nga magsug-isog ta nga naata sa ilang lolita. Delikado kayo, very delicate. Delicate. Ako pa ni mo siya, no? Ato na to si lolo na mo ilang. Imong istoryahon dito nga inosente ka. PBNP. Say, PBNP. PBNP? Ano man ang PBNP? Plano bitaw na kupits. Kano sama ni mo aton? Kuan, may mo kong maanan, Pits. Ugmasayo. Ato na tos, Lolo. MMP. Ay, impi. Hubog sa tanay. Simpi. Mas maayo pa. Bangag silo. Tabangan ka siya sa pagpasabot, ha? Atong ipainumdum nila ang tanan nga sa panahon nga gipatay ang inyong amahan. Nag-uban ta atong tumora. Aw, imbi. Sa imbi. Mo bitaw. Paalag din sila mo to. Basta kay, makadungog yun sila sa tinuod nga inosente ka. Unya, mga ebidensya nga ipamasangil ni mo. Wa, yun matugma, batok ni mo. Say na lang, Pitch. Mabot na lagi ang panahon. Nga mo tuurigid sa Lolo na ko. Nay, tay. Gi-invite beta ni Lolo Greggy nga mga ono niya kuno ta karong gabi sa restaurant. Ang iniguman, mo diretso kuno tas diskohan. Di ko mo ba na na, oy? Makuyog ko, Lolita. Kuyog dato si Glenda, nay. Ay! Ganahan ko, ana. Muki-ay-ki, ayaw kong maayo ba? Wag yan kay angay, daday. Ay. Kay tiguang na ka. Way, nga no man di ay tiguam. Sexy man siya. Tay, kuyog na lang na mo, tay, good. Para alikrita dito ba? Di lagi ko.
Sulbaro ba na akong problema nga gihatag si mong inahan? Wapag yung ka mahuman, anang imong pasangil ako. Felix to. Degdog ko mahuman ini daday. Kay wa kay huna-huna. Ika na imo na huna, wa gina. Pilmi kang naghatag na kong laban sa o. Ha? Unya? Ha? Disco-disco pa mo dito. Ay, ayaw na lang pagsuko-suko diya, Felix. Kuyog na lang namo. Kay namas guriyaw. Atong sultihan siguro sa imong problema aron natagay tag kwarta. Uy, nay, ayaw anak, nay. Uy, mauwaw ta anak, nay. Muli na ibaw ala na imong ang babayhan na. Nagpakawal ka na day. Pakawaw ka Nganong mauwaw mang kuno ko. Mas bayon na lang ng mangayo og magpakilimos kaysa mangawat oy. Kay ngano? Dautan ba daay kumusulti sa atong problema dinhi? Wag kay makalabaw sa imong kabagagnaong daday. Oy, bahala nag-usay inyong ihingan ako. Basta ako, prangkag yung kumusulti. Og di ko mauwaw kung doon ako'y gustong pangayoon. Nay, palihog lang. Da. Maglikay ta og ingon anang batasana kay lisod na kaayo. Abi pa lang unyag nagpahimustas kadato ni Lolo Greggy. Maglikay na lang gud ta sa istorya nay good. Ang ato ra ba nga maglingaw-lingaw lang gud ta didto. Mo respeto lang tas tiguang kay mayo biya kay nang tao si Lolo baya. Hoy, Lolita, ako pa ni Mano. Para di na ta magpangikog o watay laing huna-hunaon. Kanda na lang siguryo ang imong pamanon. Kaya ron ba masulbad na ning atong kapobrehon din Di na ta magsalig ining imong amahan. Nga wa gisingoy. Mamasagil pa na to, wa ta magbuhat dautan. Ay, nay, kalain po di mo nay, uy. Iparis mong yung kunin mo nilulugor yung katiguang na anak. Ug usa pa wa ko mangandoy nga madato nay, mauna. Ambot lang ni mo daday. Ako pa ikaw no daday. Papareha mo gimog tingog ka to niya. Nabaday? Kamuli pagdayon! Aday, palisod mo. Masa? Yung tingog. Sa to? Hoy, di ka magsilos balik? Nga nung magsilos man ko. Bahala ka sa buhay mo. Oy, bantay bitaw. Magmahay yung ka, Felix. Shit, bitaw. Makakita gani kog lain. Bantay bitaw mo hilak-hilak ka, ha? Diyan ta gyud ka. Di na ta kaligayon. Nay, tay kaluod biya ninyo, uy. Ano naabot man hinuon mo ang istorya ha, uy. Da. Sige na pag-pace na ko ng movie aron matunay na tayo ning dapita. Oh, nganong niyaman mo? Unsa may inyong tuyo? Kumusta naman ka na to? Oh. Nakaako pagyukag pagtungtong din hino. Gusto niyo nga istoryahon si Lolo aron nga patuhoon sa imo mga bakak? Napamatud-an na skurti nga inusinti ko na to. Korte? Oh, Sa imong gibuhat sa kong amahan? Nagpalaban ka pa sa korte? abot nga dahig. Dahig karon. Di ako'y nagpatay sa akong amahan na to sa atong amahan. Ha, unsay atong amahan? Wa kay amahan tasyo. Sinagop ka lang. O dili ka sakop sa among pamilya. Pero, Ha, Sepiro. Gawas. Gawas! Ano mo pagbalik? Kay wa mo na mo kinanglana din di ko mo pahawa din kay si Lolo ang akong tuyo. O si Lolo! Ha! Hindi ganin mong pahawa ron. Kasi maupos nga akong pasensya mo. Ayaw siya pag-ausan na to. Lo! Lolo! Ano niya ka? Lo, gusto ka nga magstorya na ito, akbiyan ni Loy. Gusto ko magstorya talo ba? Ay, Pesyo. Ha? Wa na kay anging ipamatuod na mo. Ha? Naibaon mas tanan. O usa pa. Wa mi panahon nga maminaw og laing tao nga mao'y nagpatay sa akong anak tungod lang kay gilabanan sa kurte. Pero, Lo, Hey! Ano pagtawag na ko, Lolo? Dede ka, apo! Busa ayaw na pagbalik din Kadungog ka tasyo? Ha! Di namin ni mo mailad. Busa ayaw na pagpatuga-tuga og anhi din Kay kung imog yung tuyuan, ang pagsamok sa among pagpuyo din Ha!
Basin ba yan? Basin, ipabalhog ka na magbalik sa prisuhan. Tanapits. Mga ton lanta. Ay, tasyo. Minaw siyo. Minaw. Gikan ka ron. Ha? Gibauran na tika. Ha? Gibauran tika nga di na kamudol ni Lolita. Kinahanglan na imo na siyang likayan. Klaro? Kinahanglan magpalayo ka niya. Oh, ha? Sam ka? Tutok-tutok mo ka? Nagsabot ka sa gisulting lolo? Ayaw na pagdool ni Lolita. Sabot ka? Halakaw, tinawagaw. Purting kisi-kisi ni Lulugoryo. Mura man og bakas sigaw. Ay, asas siya lagay. Ay, na. Halala, purting tuwa-tuwa na. Kamaayo ba yan? Parisod sa duha. Halakaw, gusto ako na lang lastiyo. Sports naman sa silang duha gawgod. Amo magkagawi. Ikaw ba yung trip anang lulugoryo, ha? Ew, sapa diya gaw, uy. Ay, bitaw gaw ayaw pag-ingon anak, uy. Dako baya kayo nga ko respeto anak niya. Ato ra gina siyang lulugaw. Malingaw kita sa kuan ng lulugoryo, eh. Makalingaw mong gina siya. Hala, to ara. Niligid-ligid na. Ay, alam may breakdance ang maayos, Lolo. Hala, si Tia tanawa. Ni grind. Baya, nagpabadlong may ni mga tiguwa nga, uy. Hala, gaw tanawa gaw. Si lulugoryo, ni kalit og barog. Hala, ni barag. Hala, tabang. Tabangin ninyo gaw. Hala, ginawa ko giatake ka sa lulugoryo. Kaluoy sa mga tanom. Karon pagidintaw na tagada. Mayong buntag, Let. Tasyo? Kumusta na ka, Let? Okay ra ko, Tasyo. Ikaw? Niya, nag-inusara na lang ko ron sa akong kaugalingon. Mao ba, Tasyo? Di ba na naman ka sila pipito karon? O lagi. Nganong di ba ka mo pauli sa inyo, Tasyo? Nga naaman imong luluog imong igsuon nga si Renato. Mo lagi na yung nagkalisod dun, Let. Kaya, wa naman ko ilhan nila nga kabahin sa pamilya. Mao ba? Gibati na ko ang imong kaguol karon, Tasyo. Dili lalim tuod nga isalikway tas kaugalingon natong pamilya. Di masad na ko sila mabasol. Saan man. O man sila may baw sa tinuod yun. Nakasabot ko, Tasyo. Lolita! Tay. Siya, tay. Ay, tay. Ansa man, tay? Hain ang mayong laki ni mong inahan. Hain! Ngano naman sa katay? Uy! Di araman di ay ka. Kinsan may ako? Oo! Nangita sab ko ninyo ni Pipito. Hain! Hain ang akong mga wire. Oh, ha? Naay nakasulti nako nga nakitaan mo nga kamoy ni palit sa wire nako nga gibaligyang daday diha nimo. Hain na! Hain ang akong mga wire! Hain na, ha? Hain? Ha? Mga komprador di malapi! Kwan, wala mo ko may baw na, noy. Kwan, gusto si Pipito, si Pipito man to'y nakapalit ito. Mao lagi, nya asa na? Sa dilan na, lagkabalaka. Kaya ako tong ingnos Pipito nga iulit o diyan mo. Kamu, ha? Naanad na mo ang mga bisyo nga way hinungdan. Ipapriso ta mo! Mukiha ko sa barangay, aron patagmon mo! Ha? Ano man, noy? O ikaw! Hoy, Lolita! Ngaw. Hala! Saka pustiso. Saka sa taas. Ayaw pagtagad ang mga tao nga gikan sa prisuhan. Sige bang mata? Let's. Ha? Hala, saka! Saka na yun! O ikaw! Hala! Kinahanglan nga iulit ninyo ang akong wire kay kung dili, magkita ta dito sa barangay! Kumusta naman, Kalo? Ay,
Okay ra kayo ko na to. Grabe mo kuno kay kang Bisaya og gabi eh. Mo to nga gikutasan ka og mayo. Unya. Ritso na kuyapan. Wow, na-out of balance ako adto. Pero, wa man kumaon siya. Nagpanik ra tong mga tao kay nito sila nga naon siya ko. Oh, mo ba? Pero kibaw ka. Kibaw ka daw. Believe kay sila na ako, oy. Silang tanan. Labi na Diyos Lolita. Wa sila magdahom silang nakita nga ingon adto kalagsik ko nga mo sayaw. Mga bugi og tanggo. Tsa-tsa. Ako ng 40. Di na na kay buong lo kay bantugan ba kang mananayaw ka ni Adto sa imong kabatanon pa? Ay, makabintahan ako na to. Sa buhi pa to imong lola ka ni Adto. Way musukol na mo bisag asa may maabot. Ay, kay ilang ba ibunal man na mo ang among mga lawas nga may pinatambling pa, pinatambling-tambling. Bisag karon. Kaya pa na akong mubalitok og kato. Dayon mo tuyok-tuyok. Kusgan pag kayo ning akong lolo da. Kusgan kayo. Lupigon gid silang tananan ni. Ay! Muna mao nga nato, minaw to. Ikaw, kinahanglan nga, di ka magpaluya-luya. Mangita ka og imong babae nga maangay ni mo. Naalagay ito tulo, pero... Siya pero. Insa man lang mo nagustuhan kahit tabangan di ka. Ay, ulo eh. Abi pa lang, wa ko maliwat ni mo nga nagkinahanglan pa ko sa mong tabang. Too sila, di ko liwat ni mo niya, huwag mo kong tabang-tabangan. Ay, kanya ba niya babayan na ba? Ay, huwag ka kailan, alo. Basta, pohon, ako raw niya ning ipa-ila-ila ni mo. Kinanglan nga imo ginang ipaila-ila na ko na to. Kinanglan yun. Aron makaila siya sa iyang lolo. Makaila siya sa iyang lolo nga gwapo og lagsik pa kayo og lawas. Sige lang, lo. Sige lang. Ako raw niya siyang ipaila ni mo. Kung kami na niya. Kinahanglan nga mauli ito na to, Pits. Kay uwaw kayo nga ngayon tagkumprador di malaki. Sabi din na to, kung ikaw na ta, palit. Yung tatang, kuhan, sabi na to niya yung tawa. Malagay, pero kita mong ginakapalit ito. Onya, usaw maroon na to, anak nga. Gipalit man sa Rocky, usa kalimo. Usaw na to, tapos magbawi. Tapos magbawi? Gipalit mo sa kalimo. Bidaw Kuhan, ito na to si Rocky. Ato na itong ulian, ha? Diyan mo ko'y usa ka libo rin importante nga mo mauli ito na to. Kay isog na ba kayo ito si Felix? Nagbahad na ba itong ikiya ta? Ang pangutana kung iuli ba ka ito ni Rocky na to, hindi mo sugot be. Suwaya na ito kangyo. Kundi gani, awatong inon nga palito lang na to 1.5. 1.5? Sige. Ito nito sa Rocky. Basin pa din mo sugot. Patagi ko kong mga katarungan, Toribia. Kung nga nung ikaw mo'y angayan nga iparis sa akong lolo. Unag yun, tungod kay guwapa ko. Yay. Maayo kong mo make-up. Unya, limpiada pag yun. O tanawa akong lawas. Diba sexy? Og labaw sa tanan. Mahigugmaon og maantigong mo atiman og lalaki. Abisag ikaw pa atimanon ako. Kaya kayo na usa. Ayaw lang sa mga trivio. Ayaw lang sa mga kay. Para naman ka sa akong lolo. Ayaw ko. O saragyod sa akong advantage nga makagusto nako ang mga lalaki. Kay daghan ang muingon nako nga nindot kaayo og lips og sampot. Tanawa, nindot ikong lips, no? Ha? Oo, tinood bitaw, pero... Taripya, yan nga, saman. Nasabtan ba ni mo ang tanan akong gisorte ni mo? Ay, nakasabot kaayo, uy. Kung ako ang mamahimong asawa sa imong lolo, tumanon gyud nako ang atong gikasabutan.
1/4 ang akong bahin sa tanang katigayunan. Unya 3/4 ang ibo. Correct? Very good, very good. Oh. Ug unya, naapag yun kay dakong bonus nga madawat kay ka. Unya. Kanos amang ko magsugod. Karon dayon. Mayong pagpaminaw. Muna ito mo una. Time pa una. Kinahanglan nga muhatag una ka sa ibong depository nato. Kaya aron makasugod dayon ko pagdiskarte sa ibong lolo. Maunay akong giingon ninyo nga kinahanglang magmatngon kita permis sa atong palibot. Labi sa mga tao nga way ayo. Ha? Labi ang tasyo na. Bago na lang kagawa sa prisuhan tungod sa kaso nga pagpatay sa ilang amahan. Tay, Kaya tay. napamatud ana ba nas korte tay nga inosente ra gina si Tasyo. Mo bitaw nakagawas na siya tay. Tingano ang korte, di pwedeng masayop, oy. Ora sa datay. Sa ilang paghukom ni Tasyo kani ato nga nasayop sila. Karon ilang gibakwi. Kay milotaw naman gid ang tinuod inosente gid siya. Na, di ko musalig ng korte. Korte ko taon. Basta ang tinuod nga si Tasyo gyud mo nagpatay sa ilang amahan. Kahilig ba ni mo muhukom og tao, Felix? Mura sa kagisang limpiwada? Ngisog pa. Naibaw ka? Ma? Tungod ni mo, daday. Nga naghisgot tayo ni. Kay imong gibaligya ang ako mga wire ng Tasyo ug Pepito. Patak ka lang. Mamakat pa yung ka. Giyang kong Tasyo. Nga sila'y nakapalit sa imong gibaligya. Tay, di ba sad siguro sa nila ni Tasyo og Pipito ba kung sila gibaligyaan ni nanay? Asagya pa nila. Kaya palit sila sa butang nga kinawat. Hilom diya, Felix. Kalmahas kawatan na. Pas na ron. Gaya ka lang. Okay nga no. Di ka kawatan. Nayang sultis kawatan. Pastilan, Felix. Kung ako'y mo papriso ni mo anang pagpataka ni mong solte. Sigurado yung ko, Felix. Kaya nagpakawawal ka lang nako. Oy, kuyawan. Sige. Sige, suway. Magkinihay ta. Ha? Amigo ko ng mga lupo na barangay do. Tanaw itong kising mapriso ito na day. Amigo lupo na. Idungan tamong tulong Tasyo o di Pepito. Kagubot na ba yung taon na to ini, uy? Hay man kay maayo na, tay. Kanang inyong pagdumot sa usag-usano, inyo nang ipahungaw og kausa. Sukol ko. Magsubagay ba? Mas maayo pa. Sige, sumbagayan na ninyo, nay. Ay, Tisra. Oha. Makigsinumbagay ka na ko. Oha, kay ngano. Nahadlo ko nimo. Sige, magsumbagay ta karon. Bantay, tay. Taraw sa kisay, way na gano'n. Ay, aksyon ay. Ha? Oha. Ayaw pagtunob ng linya. Ayaw pagtunob, ha? Ay, kung kagita na day. Tikang ko. Kaya ako'y mahinayak. Ha? Kausaryo ka. Nga, igor man kayo itukmul ba? Ay, Tikwang man ka ba? Tisra. Sige. Pantiil, dihala ko to. Ha? Habang! Ay. Pero makita na to, starter! Sige. Ay! Hindi na yun ninyo, kaya ako'y rin. Sige. Logreo. Nato. Uy, kasama ning imong gwapa nga kuyog. Saman. Hello, Greggy. Uy, very good. Nagkailagili ka sa kong nindot nga pangan. Ay, ito. Mauna ba na mabayan na ang imong giingon ako? Kulo, kanang, mauna siya si Toribia, bago na itong katabang din Hoy! Katabang. Hala. Kasiksigod na ito katabang, Goy. Siyempre, lo. Di ko mamili o katabang. Singan di ka mamili. Pero, wa man tamang hire o katabang na to. Ay, nagkinahanglan taloy. Kina Toribia, mauna siya personal gyud nga muasikaso ni Mulo. Siya ay muluto ni mo. Dili ikaw mo ilutoon, lo. Siya ay muluto sa mga pagkaon. O special kayo. Special kayo yung lutoon ng pagkaon. Naman si Layla. Ay, lahim to si Layla, lo. Para mantustanan.
gikuha gini na ko storibya. Ito yung gini ko si kuha kay dako kay ni siyang matabang nato din he. Ilabi na sa atong health, ha? Ay graduate man ni siya sa nursing. Nursing? Mao ba? Oh, mao ka na, Gertie. Uy. Kamao manggani kong manghilot. Ay. Kamao sa kong muluto. Ay. Kamao ko tanan, Greggy. Ay! Nindot tadi ay no, nindot. Muna nga sugod karong adlaw lo. Anhin na ni siya din he. Kauban na to. Kay musilbi ni siya na to. Mayong Karon nga, pagbuminaw sa Lex kadabang Pino. muatiman siya na to din he. Atiman nung taniya. Timan. Ang ano? Mao ba? Sige. Pero, napabay bakante sa atong guest room? Oh, napa. Doon pa na kakwarto ang bakante. Nala, sige. Ipahimutang na siya dito, Alsa. Elsahon? Ayaw lang. Okay ra ko. Unsa may gusto nimong lutuon ako para nimo, Greggy? Doon paminaw na. Unsa man? Ay, koan kanang kawawa pa ko gutoma. Musultiran niya ko ni mugot mo. Hilot. Hilot? Dili ka gusto hilot? Ay. Unsa man? Sige. Ganahan ka? Ganahan. Ganahan, oy. Hilot doon. Kanyang akong buko-buko. Buko-buko? Kanya kag buko-buko. Kanya akong buko-buko. Kamuranig, di pa maulan. Ba't di mong ko namang sayawad doon ni aging adlawod? Sige. Sige, higda. Kay hiloton dayon tika. Higda? Ay, naunsa imo mo ito pagkalitan. Samot magkapiyang atong hawak ni mo. Imo mong gugikalitag tok mo, God. Higda lo. Ubo. Kay iya kang hiluton. Sige na. Sige na. Ubo lang, ubo lo. Sige. Kay hiluton ako ni ang imong nindot nga lawas. Sama ini. Kana. Nindot. Alam mo rin, nindot na. Asa pang dapita kay atong pisulon. Pisulon Dali. mo. Kani ganahan ka na. Kanin diha. Kini, ganahan kay kaini. Lami kay ng dapita. Kana. Bitch, bye. Saan na siya? Hindi naman masugot si Rocky. Kung natong paliton, baligya man sab niya 5,000. Buwan nga siya ni Rocky, oy. Pangurtaho man sa rinuon ta. Liwat ng Rocky po nga siya. Katas Pedro po nga siya. Pedro. Amigo. Mahalon masabot tong wire ako, no? Ay. Matod pa niya. Malagay, pero problema niyo, asa matag 5,000, ani. Bahala na lang. Bahala tos ni Pilit, ay. Total, di masab na to sama. Sama ni ng daday, kay yung ibaligya o 500 na to. Huwag ka sabitan ng daday, oy. Gipahamak may nunta ng kalakiha. Kita naman hinoy na himong sa danin eh. Hay. Mamanggong yun na ba kay mauwaw ko ni Lolita. Ito! Ala. Casio! Ala. Tawa na. Huwag yung palibak ay. Patay ni Pitch. Kita dibuthan o kasaba ni ron. Asa kong wire, siyo, to? Tala Pitch. Hain na akong wire. Kanang nagpilit. Pasinsa na kay kanoy ha. Huwag yun may magdahom nga imo dito. Di baligya magoto sa imong asawa. Ngay baligya 500 na mo. Isa? 500? Jesus, Mario Joseph. Mahal kaya kong palit adto, 5,000 to. Ni Felix, sa palabig hilag na nagkuba na naong na mo na yun. Mga mahalon ka ito. Ambi. Asa naman? Kay ulian ta mo 500. Kuanay. Akong gibaligyan ni Rocky Kuskalibo. Amo ang bawion ganina. Pero iya man siyang ipalukat na mo 5,000. Binuang. Bawian rin nyo. Bawian. Kingalang mabawi ito kay kundi ito ninyo mabawi. Muadto karos kapitan. Iliklamo ta dito sa mga lupon. Nay, Felix, nay. Sigasag Ba't jipat lupon na ba ito? Wa man taon, may kalibutan, ano. Unsay way kalibutan ko taon. Klaro kay nga, nagpahimos mo si gayon.
Ha? Wa, oy. Abi kay barato kay baligya, oh. Ikihata mo! Ha? Ikihata mo kung di ninyo to iulin ako. Ha? Ikihata mo! Bantay lagi mo! Kaya iulin ito yung karuan daw! Kaya kung dili! Barangay Kapitan! Lisura ini. Silig lupon na, silig Ay, lupon. lisura, lisod yan ang ginikan ng Lolita, oy. Ay, napagitaan lang yung dato ni Paagipits eh. Hangyoon lang nato si Rocky nga ato lang siyang unan og kuan kanang 1,500 unya. 1,500. Datadahan lang nato ang kuwang. Para nako. Di kita ngi mo balakas yun. Mga tarungan kita nga di nato siya, di man ito ni Saba. Kaya kung ato pa ng, ato ko ng buhaton, sama ra nga, atong giangkon nga tinuod, ang ilang pamasangil na to, ano ba? Bitaw sad mo. Mga di tamadlok. Kung ikihata niya, sukla na to siya. Ikaw, Sanay, kanang imong bisyo nga sugal, ihunong na lang unta na. Aron dili na ta magka-problema pa din, he. Ay, lingaw-lingaw raman gud nang ako, Di ba na pirme? Di gutan permi. Nakadaadlaw man ka mawa dinis bay. Ato makapermis ilang saling magsikig-sugal. Hilom gani di Lolita, ikaw sa bataka lang gigay. Kanag ako pagsugal, dili na seryoso. Baya ka nay, uy. We. Kung dili pa na seryoso, dili unta nimo ipamaligya ang atong mga butang dinhi. Ay, wa man na nako gibaligya god. Ako raman nang giprinda. Suma ka ng atong plansa. Baguhay man lang na nako gilukats diyang nakadaog kog dako-dako. Purti maganing kaon ninyo ato inasal nga manok akong da? Maayo magplansa rin imong gibaligya, nay. Ang ato ding electric fan nga gamay, ang wall clock, ang pressure cooker. Hapit na ng mga butang nato na hurot na ni magbaligya. Ahay, gusto na Lolita, oy. Ikapoy na kong lalos ninyong doon tatay ni mo. Nay, unsa man gyud imong problema? Ano kinalang pa magyud kang musod anang bisyo, ha? Nga pwede naman tang magkinabuhi nga simple lang. Kung unsa may atong problema dinhi, magtinabangay lang gud tanay. Masulbad naman ang atong mga problema ba? Ay, kung magseryoso kong tambay din hino, nga wa ko'y buhaton. Unya, magsigir ako gunahuna ining atong kapobrehon, Lita. Masakit ko din ay. Naabi tay daghang mahimo, nay. Kay ngano dig mga plate ag tindira sa bakery, warehouse assistant, mamaligya kang mga utanon, maglabandera. O bisag kung sa padiha nga basta tinarong lang gid ka trabaho ba? Ay, sasaba Lolita. Sa akong pangidaron, wa nay mo dawat nako. Maon lang di na lang kumangandoy anang mga trabaho diha. Unya, gamay pagyud kaayog sweldo. Kanang tagaan lang tag 250 adlaw. Hey! Mas dagko pa akong kitaon sa sugal, ana. Kasi sweldo nga ilang hihatag na ko. Maayo lang laging makadaog ka perminay. Dili ba ka kadaadlaw makadaog, nay? Ano lang kog lalis sa Lolita, be. Kapoy kas oras, sige lalis. Ay, ang ako hinoong gitambang ni mo, no, maoy sunda. Aron mahawas tas kalisod. Kung ako pa nimo, sugto na ni Musgoryo. Aron maimpas na ning tanan na mga utang. Unsa? Unsa? Wag sabot, bungol ka. Paspas kay kabusturyan na yun. Bungol ka. Di ko kapas. Kuhan ba? Bantay ba? Pasabta ko na ko, nay. Pasabta ko na ko. Paabtik kay man eh. Sige, minaw ko. Wa na'y laing solusyon ini, Lolita. Kung ako pa'y ikaw, pakaslanan na ni Musgoryo. Kasigurado gyud ko nga ikay binlan sa nang katigayon na ana. O pagpapakayo ng tiguang na. Gamay na lang kaayong kinabuhi. Anang tiguang nga dinis kalibutan. Ikay mabuhong ang istanan.